Atong tukion ang kasinatian sa mga teenagers ug usa ka pastor sa South Korea kung giunsa pagtubag sa Dios ang ilang pag-ampo taliwala sa bagyo. Kini giunuhan, nag-ampo panahon sa bagyo. Adunay kusog nga bagyo nga miabot sa una nga gabi nga nagpuyo ang 19 ka mga misyonaryo nga teenager nga taga South Korea sa usa ka isla. Ang mga teenager nga nag-edad 14 hangtod 17 wala makapangandam sa bagyo sa dihang nag-apil sila sa usa ka tuig nga programa sa pagbansay sa mission nga gitawag og Academy Missionary Movement. Kabahin sa programa ang pagsalmot sa usa ka international nga biyahe sa mission ug nangadto sila sa hilit nga isla aron mutabang sa mga evangelistic nga meeting ubos sa pangulo nga usa ka pastor nga taga South Korea nga magwawali. Apan ang bagyo nga miabot sa ilang una nga gabi mihulga sa pagguba sa ilang mga plano. Napulog usa ka mga lalaki nga natulog sa mga tulta nga gibutang sa konkreto nga salog sa wala pa nahuman nga building sa simbahan nga nahimutang sa usa ka balas nga baybayon. 8 ka mga babay ang natulog sa usa ka balay nga kahoy nga duol. Ngit-ngit kaayo ang gabi gawas lang sa pagpangidlak sa kilat. Nag-ulan og kusog ug ang hangin mihuyop. Ang building sa simbahan walay mga pultahan ug bintana ug ang mga tulda nga nagpanalipod sa mga lalaki giuyog pag-ayo. Unya, nagsugod sa pagpukaw ang pastor nga taga South Korea sa mga lalaki. Grabe ang sitwasyon. Iyang giingnan ang duha ka lalaki nga naa sa usa ka tulda, kinahanglan kita mo hipos ug magampo. Iyang giingnan ang mga lalaki nga pukawon ang mga lalaki sa sunod nga tulda ug pagsulti kanila nga ipasa ang mensahe hangtod ang tanan magkatapok sa balay nga kahoy aron magampo. Samtang ang director sa programa sa mission nagpukaw sa mga babay sa balay nga kahoy uban sa susamang mga instruksyon. Sa dili madugay, ang mga teenager nagkatapok sa balay nga kahoy. Ang mga dingding sa building gihuyop sa kusog nga bagyo. Wala pa sila makita og ingon ka kusog nga bagyo. Alas 4 sa kadlawon, ang tanan nagluhod ug nagampo sa Dios nga ipahunong ang bagyo. Sulod sa 2 ka oras, nagampo ang mga misyonaryo samtang naghuyop ang hangin, nagkilat ug nagulan. Ang pastor nangayo sa Dios nga pasayloon ang mga sala sa tanan nga naa sa grupo. Ang mga teenager nagkanta sa mga alawiton sa pagsimba. Ang matag usa naghatag og panahon sa personal nga pag-ampo. Ang pastor usab naghatag og mubo nga sermon bahin sa Dios isip sa lipdanan panahon sa bagyo. Pag-abot sa alas 6 sa buntag, ang bagyo nagsugod na sa paghinay. Ang pastor miingon sa mga teenager nga moadto sa ilang mga higdaanan. Tungod kay kini ang ilang unang gabi sa isla, dili niya gustong mapandol sila sa ilang unang adlaw. Ang adlaw nagsidlak nga malinaw sa asul nga langit sa dihang ang tanan namangon 2 ka oras human niini. Ang biyahe sa mga misyonero nahimong panahon sa pag-ampo. Sa matag higayon nga nag-ulan, ang tanan nagluhod ug nag-ampo. Sa matag higayon nga adunay teenager nga nagatubang og hagit sama sa pagdapit sa mga tao nga motambong sa mga meeting sa gabi, ang tanan nagluhod ug nag-ampo. Ang mga teenager nakasabot nga sila nagpakig-away alang sa kaluwasan sa mga kalag. Usahay, nagluhod sila sa mga pares ug nag-ampo alang sa usa ka tawo nga ilang nasugtan sa duol nga baryo. Ang biyahe sa mga misyonero naghatag og pipila ka mga sorpresa alang sa mga teenager nga naanad sa maayo nga sitwasyon. Apan sa isla, gigamit nila ang mga pala aron maggalot sa ilang kaugalingon nga mga kasilyas ug maligo sa gawas gamit ang mga balde o sa dagat. Walay ni usa nga nagreklamo. Sa matag gabi, ang mga teenager nagkatapok duol sa natapos nga building sa simbahan aron magbasa sa Biblia, magdiskasyon ug magpasalamat sa Dios alang sa kinabuhi, pagkaon ug maayo nga panahon. Sa katapusan nga adlaw sa ilang pagbuhat, 7 ka mga tawo ang nabautismuhan. Sila nagkuha sa mga pagtuon sa Biblia uban ang mga miyembro sa lokal nga simbahan ug naghimo sa desisyon nga magpabautismo sa panahon sa mga meeting sa pag-ebanghelyo.
Ang mga teenager, nalipay nga 7 ka tawo ang mihatag sa ilang kasing-kasing kang Jesus. Sila nibalik sa South Korea nga nagpahayag sa ilang paglaom nga mahimong mga misyonaryo alang kang Jesus sa tibuok kinabuhi. Kabahin sa halad sa ika-13 ka Sabado, karon nga quarter, mao ang pagbansay sa mga estudyante sa Hankook Samyup Academy sa Seoul, South Korea, aron mahimong mga missionary. Ang inyong halad makatabang sa pag-abli sa usa ka missionary training center ug gym didto sa maong tuluhan.